Maglingkod na isuon. Happy Easter! Maayo, malipayon pagkabanaw sa Ginoo. Nabanaw na yun ang Ginoo. Matagtuloy, mga igsoon, ato pinipisawon ang maong kabanahawan. Siguro, mangutanan ako sa inyong tagsa-tagsa o apil na to, mangutanan, unsa man pa ang mga pasalatian sa pagkinabuhi nga diin kita nakatagamtang niining mao kabanhawan. Kanus aman ang tao kabisan buhi na banhaw. Hindi ba ko nagbalit? Na gitudlo sa pagsimbahan, pinahanglan mamatay ang tao aron siya mabanhaw. Kunya karon buhi pamantang ginahanglan niya itang mabanhaw. Ako ikasabot. Kanang udinay ka sa imong kaugalingon dila sa pagkaon ron kay Kwaresma, balaang mga adlaw, isa pagkaon mga lamingan, total tinutuloy, nagsige naman sa pagkaon lamig. Karon di lang sa ko, ginamos sa langsa, kunya kanon gamay lang ang tulog at sara, kunya ako sa suan logos katubikaw pinadipray ng logos panagsaraman ko katilawani. Dili lang sa kus baboy, dili lang sa kus sa humba, dili lang sa kus adobo, dili lang sa kus chicharon gikan sa karkar. At pinato lang sa ginamos o niya giparisan o logos na bulan. Ganahan ko logos na bulan na gikan sa bantayan, ganahan mo galing. Paman namin mo, kare-kare mo ganahan. Ikanin nilang mga igsoon. Bilang sa kuha ni Lomba, adobo. Bilang sa kuha na, kanina sa kuha, danggin, magikan sa bantayan o lambay. O asala sa karon. Ganahan mo na nila. Ay, salamat na nyo kayo. Ay, ganahan kayo lambay o gana. Kanini ang tulat na danggin, magikan sa bantayan na yun. Kanang igsoon, pag dinay sa iyong magalingon, little bit of death. Ginagmay na kamatayon. Ang pagdilig sa iyong kagalingon, maumang ka na ang ginagmay na kamatayon. Ginay-ginay o ginanay na pagdawa, mahitungod sa atong padungan, nga mamugayon ang Ginoo na kamatayon. Aron inabot sa panggayon, di na kamahadlo mamatay. Kung basahon nato mga igsoon ang Bagong Testamento na sinati ini ni Kristo. Na sinati mga igsoon katong giingnan niya si Juan. Bunyagin ko, Lord, di ko angay kung takos na bunyagin. Bunyagin ko, kaya ako matuman ang tiimon sa akong pamahan. Katong naigsoon kung si Kristo ang bugiro pa, dili siya magpabunyag ni Juan. Dili, ano man? Bunyagan na siya, man siya isala. Kita ang mga kumpilan kong sala, kita ang may bunyagan niya, apa nagpabunyag siya sa Ginoo. Ano man, hudyat naman kanto sa ulaabot niya ang public ministry, mga igsoon. Dagahan mga igsoon na nahitabo ng Kristo, nga diin pag-abot sa mga kakuyaw sa kamatayon, iyang hidawat ang tanan. Nag-ampo siya nandito sa Gethsemane o bingon Ginoo, kuha ang kining kupa sa kasakit alam kanato. Kung sa may iyakin paningon, kita kung muhigog tag sabaw sa mundos na ingin kaayo, kinuha,
diha naman ta sington kada magtrabaho ta sa konstruksyon, kapila ta nagpala, kapila ta nagduktok sa kasakaan ng building na atong gitukod, wa man kinusingon. Paghigog kinong sabaw, kisingon ta mga igsoon, tubig ang migawas. Aban daw Kristo, gabini ganing dako, walay init mga igsoon, aban unsay nahitabo. Unsay nahitabo? Gisingon ang Ginoo o ang migawas sa iyang singon, dugo. Dili ang akong pagbuot, ang imong pagbuot, maoy matuman. Kadto, nidetach siya sa iyang kaugalingon o ang kabubuton sa amahan, maoy iyang giagad. Kinagmay na kapatayon mga igsoon. Kung sa may punto na ko, nga nang kiniman ang akong paabuli sa atong pangalandong karon atol sa kabanhawan sa atong Ginoong Hesukristo. Ngano kay ang kasakitan duol kayo og koneksyon diha sa kabanhawan sa atong Ginoo. O unsay nagpahibig niini, unsay gamuang ini mga kaigsuonan, ang gugma sa amahan alang kanatong tanan, naging hatag niya ang tanan, mismo ang amahan, nakasinati ni atong maong kasakit sa pagtugod sa iyang anak, nga ipadala alang kanato, nga mamahimo nga sakripisyo alang kanaton mga makasasala. O ang pagsugod sa Ginoo, ang pagdinay mismo sa iyang kaugalingon, ang pag-detach mga igsoon sa iyang gugma sa iyang anak, maoy naghatag mga kaigsuonan ug katumanan sa tanan. Hinungdan nga namatay si Kristo alang kanato. Makaingon ako mga igsoon nga good things happen for bad people. Ang mga maayong butang mahitabo alang sa mga dakutang katawhan. Kinsa ang dakutan? Kita nga mga makasasala o pinaagi ni Kristo mga igsoon na himong tang limpyo. Another thing, sa unang punto sa itong pamalandong karon mga igsoon, si Kristo ang Ginoo na higugma ka natong tanan. Sa iyang higugma ka nato, doon na siya ihatag. I repeat, ang iyang butong anak. Ang iyang anak, nagpakamatay ka natong tanan. Aron malimpyo ang atong kinabuhi. Nindot kayo paminaw mga igsoon, attachment and detachment. Arita sa ikaduhang punto mga igsoon sa atong pamalandong karon. Kung atong tanaw ang panaw sa atong kinabuhi, ganahan kayo taot ayahay na kinabuhi. Ganahan ta? Ganahan ta sa kalibutan. Ganahan ta sa tanan. Wa na ilabot ang kahasol. Ganahan ta mga igsoon nga permanente ta malibay. Nga inikatawa nato walay nagsunod magkasakit. Nga inisinating nato sa haruhay ng kinabuhi, di na untang ta mga igsoon makasinating pa og kasakit. Nga sa panahon ang kakuyaw ng kasakit o ang mga pagsuway muabot, pwede pa nato ulikayan, monitor yun ta. Sama sa sa kasakyanan, kapamilya, nga nagdali, ayaw agi niya kay musamutang kalay, diri ka, diritso. Kaysa unahan, na editor, aron duol na kaayo ta. Mulikay, giptanini mo mga butang na mga igsoon. Sama sa usa ka bata, nga gihimo sa among inahan ug amahan. Sa paghimo kanila, pagkanindog. Pagkanindog na naman, itang tanan, nagkasinatig niini mga igsoon,
nga diha sunod sa tiyan o taguangkan sa atong inahan, hayahay kay ta ang atong mama mo kaon og labi nga pagkaon, maapil ta. Apil ta. Mulakaw ang atong mama, muadto sa kasa na kita, apil gyapon ta. Nakasakay ta eroplano, tungod sa atong mama. Kung naata sa iyang taguangkan, yung panahon na maglulinghayaw ta, ato tag-beach, ato ta ang mga malls, laag ta mga igsoon, lakwat sa, apil ta nga naa diha. Unya, sulti-sultian usahay ka sa atong mama, bisan na ang matulog sa atong tiyan, sulod sa iyang tiyan, sa iyang taguangkan, mga igsoon, pinangga kay ka sa atong mama. Apan, dili pwede nga ikaw magpagbilin naman hangtod sa hangtod sa imong mama. Muabot yun ang punto na ikaw mugawas ni anang maunong taguangkan. Musinati sa kalibutan. Complacent kayo na mga igsoon sa atong kasinatian, diha sa tiyan sa atong inahan. Nanuman, protected kaayo ta. Protected ka sa tanan. Pagustuhan ka sa tanan, mga igsoon. Apan dili pwede nga magpabilin ka sa tiyan sa imong inahan. Muabot yun ang punto na ikasiyang na bulan, mugawas ka sa taguangkan sa imong inahan. Muna, no wonder nga inigawas yun sa bata. Pinigtiyong yun sa doktor. Sige, katapusan na lang, katapusan. Ready? 1, 2, sige, 1, 2, tapos na rin ang bata. Sa may Ginoo, kung sa Ginoo sa bata, hayahay siya sa taguangkan sa inahan. Sa pagawas ngayon tingin mga igsoon, unsay unang manitok sa bata. Taghana, unsa. Unsay unang manitok sa bata? Uha. Di ginang bata ngayon, nigawas na ginang Hindi na mo uha. Ato pa uhaw. Ug maugad ko mga igsoon, ang giingon sa mga Ginoo diya na siya nagbitay na ng krus. Uhaw. Giuhaw ako. Nganong giuhaw ang Ginoo? Tungod sa gugma niya kanato sa atong pagpakasala nga kita makabig na po nga iya. Ang mauuha, maukat kong kahadlok sa bata sa iyang pagawas, nining maong taguangkan nga dingin karon makita na niya kung unsa ang kalibutan nga gibiyahan ni Adan o ni Eva. Naa na din ang tanang mga challenges, naa din ang tanang mga pagsuway, naa din ang tanang mga kalipay, na diin adunay katapusan, mga igsoon. Kung siguro kita mo'y makiingon, di na ganahang problema. Kung si Kristo, anak man sa amahan, siya mo'y pakiingon, di ginunta, siya ganahan nga manawag sa kalibutan. Kung mauna niyang madanatan, puros ka sakit, puros ka hasol, apan kinahanglan nga manawag siya. Apan kinahanglan nga ikaw magawas sa taguangkan sa imong inahan. Kinsa may magsunod sa bansagon kung dili ka magawas. Kanang daghan kayong kaptangan o mga katigayunan sa imong ginikanan na ilang naangkol sa kalibutan, kinsa may musunod niya na walay laing ikaw kayo. Nga sa ato ba? Ang Ginoo mitudlo ka nato mga igsoon nga niining kabanahawan sa atong Ginoo sa atong pagpuyo sa kalibutan, atong tudluan ang atong kaugalingon nga magmanawon ta. Ang kabanahawan sa Ginoo
wala unta kinsiya o dili unta na pumadawat apalahita mo kini mga igsoon kay kitang tanan adunay pagtuo o pagnaon mao sa maong kamanahawan sa mong Ginoo kita adunay kaugmaon ang atong pagtuo adunay kapaingnan ang atong pagkamalangomon adunay makablot mga igsoon mao na sa imong pagsakripisyo sa imong pagpalingkamon sa imong kanunay pagtuon makapasarong ka gayon usahay makaingon ka nga naman nagtuon kong maayo nahabong magyakon tuba ang pagkahabong dili mao'y katapusan balik o kuha sa maong eksaminasyon aron mamahimo na ka makakapasan. Kung yan padre, kung mahapon gyapon ko, balik gihapon kay ang examiner dili magkadamawag ang eskwelahan dili magkadamudagan bisag kadaghan na pader basta ang gobyerno ni Pangulo nga hulog na kuwag sa daday dudok kay sige na lang kang kahadmong padayon susama ka na sa kong Ginoo nga ang iyang kamanawan na tudlok ka na kong tanan kadaghan ka ng kasala kadaghan ka na sukamot kadaghan ka nga gibiyaan sa iyong anak gibiyaan sa iyong bata gibiyaan sa iyong asawa gitamay sa kabilingban ayaw padayon tudon inday kay mao na ang mensahe sa kabanhawan sa Ginoo unsa may nagpahibig samtang adunay kinabuhi aduna usay paglaom samtang adunay Dios magitudlo ka nato mga igsoon nga magpalaumon mupadayon kita ha? Maubitaw na kamo padayon yun yung magbalik-balik sa simbahan asa na rin mo sa bulangan ha? Kuman sa simbahan bulangan padayon nga naman madring ang monoton mang kaayo o monotonous mang kaayo kinabuhi karon mo kaon pinigagabi manihapon pagkatong ang gabi matulog mumata inig kabunta balik sa kaon palihotdo snacks palihapon matulog mumata magluto mubangon ako muadto sa trabaho balik kadto sa kanila tapos padre ubahag sulod sa lumon tapos kanan kano sa manipat ni mahunong mga kung sige ko ang exam na nagsige man kong kahagmo tuba ipasar pero di na ka magkuha exam nasato ka ang Diyos mga igsoon nag-encourage ka na itong matag-adlaw ayaw bunong sa panaw biyahe katong kaniadto uwi na ang karon ang mensahe sa kaugmaon sa atong kinabuhi nga mao ang pagkabadlaw. Muingon siguro ang imong mga silingan kana siya batik og batasan batik pagdaw giusban pas batasan maayo untag batik nawo nindot og batasan ayaw ka discourage mga igsoon pasak di ka na sila kaysa dugay sa madali mugwapo o mugwapa na ka munindot o mamahimong kang inugdan alang kanila ano man mapulaan ba na sila so ako di magtutoo medyo ko totoo kanang niya kana siya bating batasan kana siya bating dili walang kakaangay sa iyang batasan walang mo makabot ng luha ano man kay kontro masal siguro kakabatik batasan nag-abot ang luha may mo pakul mga igsoon ayaw kita mo tuwa na batik batasan nindot na siya batasan walang kakaboyon maupay na hitabo ni Kristo kanindot ang batasan ni Kristo kinsa may nakapapatik
ang mga Hudiyo, ang mga Parisiyo, ang mga magtutudlo sa balakot, apan ang tinuod, maanindot ang bakasa ni Kristo. Tanawa, unsay kay tabo, kita iyang gitubos sa atong mga sala. Kita ang utangan, siya maoy nibayad, ganahan mana dili. Di ba ano pag-utangan ay? Ha? Ikaw ang utangan, imong mama maoy nibayad, ganahan mana dili. Dili? Depende na ninyo. Ako ganahan nibayad. Ako'y utang, ako'y bayad. Sa mga mag-igsundo ni Kristo, ang ikatulong na kamaturan na kini, na kita pinangga sa atong amahan. Huwag na biyay mga igsundo kay bisan si Kristo nga huwag niining ang pagkabana kumalik sa itong amahan. Huwag na niya biyay. Tungkol kaya ang Espiritu Santo mupuli man kung maghari kanato. Kung hangtod karon ang mga Espiritu nagpabiling sa iyang simbahan. Busa, number 1, kita magpalawon. Number 2, kita mamahimong tinugdan sa paglaon. Number 3, nga utang ubuna, pinaagi sa mga sakramento nga gitudlo sa itong simbahang Katoliko ang mga pagtulunan ni Kristo nga mamahimong buhi dihag kanato. Aron sa ingon, ang iyang kabanhawan walang magkawang kundi na nahimong kinabuhi nato kanan. Amen?